Wasa pagagahi banta magiring-iring Miss Undoy bitaw magdetet sa pud mi usahay ning balik Miss lugar bitaw nga katong amang giprenapan ja grabe kikilig gurguran ning lugar kay dani gadyan pilian sang kasing-kasing anhi mi magpusing-pusing para sa among prenup ja it's been 2 years ba ja na pud mi nakairing-iring di ba ja magiring-iring pud ta ginagmay hoy kay aron di pud boring katong relasyon sa ang uyab urbana kay lami mo pud ning magdetet sa kalibunan usahay basta di ba kabuo hoy sama lamang kana ay makabuog ingana kay ag-uban di man hinon makabuog atos pinahaluna pero atos kalibunan hapin ragdahos bagjang nabuo man hinuon napagajiban nga way hapin majum pagkabuo halagi no kay napagajiban nga anharap sa hotel di kagugnan hotel di banana wa may gasto pero hurot pa mo yung lubot ug pinaak umigas no laga umigas anas kalibunan o di ba pang basawan kasi ng bugan joke rabi itong mga kagahiro i-plaster po tao na jo pa rin tao sa kalibunan in tao nang inyo dadan ang inyong mga baji pahalo na in taon po nas madyo ko nga lugar ang di mga ataw ng mga bug samot ka ng bug kapagod kaya napay bugan nga marag sabod sa kunot sa kaha na pakun pas umigas sawi taon dadain taw para sa labi nga lugar kanang halo na nagmaadon mga bugan anyway mga kagaya I hope you're enjoying the view right now because I am enjoying right now nalingaw ko sa view karon mga kagaya kay gano tanawa tagsara ko kakitag ingani naman to bundok-bundok dito sa mga pero lahi ra gid formation na ring dapita anja na pagaji gwapo deres unahan na ay dam deres unahan mo nang ganahan ko kay ag tubig nagtagbos buntod para na arazing gupuhat tan-aw ning tubig ug buntod ug magtapad tanawa di ba namutot breko tanawa hala guys kanim dum pamudan ni Miss Undoy nagprenuptial shoot wow it's been 2 years guys since nakaarhimi diri pero ay mao gihapon nice gihapon kadjug lugar og naay mga fish cage sawa na kay saram to ka fish cage karon na nay daghan no malipay jud ko guys og makalaag-laag ni kay mura bitak mawa pag mga stress ba pero ni guys bye balik na pod madto na kapahuway nami mga lako ni nga na amo dyan gahinan og oras pero makahapit-hapit to nagsuroy-suroy so wa pa mo kaari open man is public wa man sa entrance fee marabag wala lang pero arang nice diba may mga mountain basta mabita nang usanis ang gipili nga mag-shoot me prenup shoot na mo ni Undoy kay grabe jud pod di jud kamahajan og diri tanawa mao memorable ka dun ning lugar ani kay danhi may nag-prenup shoot pero nagwonder ko ngano ning gamay ag tubig before kay murag taas man tubig gamay tubig hurot siguro ni kinaus agi kan pa malagi pag huwaw mao siguro di ara di sa katuo ko nga 2 years na nakalipas 2 years na wrinkle grabe din Bisaya wrinkle wrinkle do sa kadi na jud maagwantag kagid na ko tamay ko be anam misan kuha kay ako guys ganahan man jud ko magsuot-suot sa kalibunan pero mo ni ang kontra kay kagirin na ko dani bawo dyan yung pangit bisag karabaw complexion nga kata mga silbas sa mursiko sugutan samad-samad lagi na kinaw unang kinaw na ano magkuha kay sikog pangat na nagmedyas-medyas pa ko sa ilalim kay laging initay jawat lagi pag tiili mapagod sayang pag sinabon na ito nagnihing kamot o gusto mo mari guys pangitaalam just Google Maps San Jose Mabini huy diri bitaw sa una guys mga agor ko sa Manila itong panahon na or high school pa ko daghay mga estudyante diri mga elementary nga matay kay nahilo kay basta nakanim mo dar hito ito bitaw ang ingan nga eskwelahan nga mga bata nga mga gagmay na nga impas kay nahilo kay naaba to nagbutag hilo nga na basta kay nakalimot ako sa istorya pero nakanimdum ko nga dari jud tong bariuha tong mga bata nga nahilo lagi ilang po tong mga bata nakahinimdum pa kadaron de. Hoy guys, ang tanalingaw mo sa itong mga vlog karon kaya nagsige man ko vlog-vlog, ang tanalingaw mo sa ang mga gipakita ang mga view bitaw. Medyo na lamang kakita po, gusto mo karhi. Wali pa po mo share rin ba kung saan makita mo na mag-vlog po ko, kaya medyo na lamang po. Agharap dyan problema guys, no, magsuot-suot, minanikinig dyan ang amursiko, kaya nga no, sa nagbalik-balik na miglag nga, nagkagay na nang bagtak, kay amursiko bang katawa mga dyan, ay, bawa nga, karon raman po ni, sa una kay di man. Oh, di ba guys? Guwapo ka ito dirhi Miss Undoy ga prenuptial shoot. Di ko makalimot dan ha mi ga paso-paso mi nga jage palupdan mi drone. Inga na anja ga kiss mi radto. Ay, sa kamot pa to. Di inga na kay di pa man pwede magkiss-kiss nga. Balit man as Undoy sa una kay di man mo kiss. Da pag magkasal hagkan pa na hagpina. Kuan da wala kita Ako ra man pinamuot. Kini guys. Pwede mo dyan agon, wa pa na mga di pa kayo bayad nga na. Ako lagi pa ko anon ka ni, makaingan pa dyan ka ni, free pa ka dyan ni. Kaya na may iban, gusto ka magpawa sa imong stress pero, mas stress mapagkas entrance karang mahala. O, ari na lang kas mga libre sa.
stress free ka jud kay wa man kay bayran. Di lamang ka magsagbot-sagbot siyempre. Imong kuan dari imong kalaban nagmalangga mga isda. Namo jud dari mga kuan nagilhang environment mga buling-bulingan. So enjoy the view mga kagahi kay ako na-enjoy jud ko. Pwede ka po mulibot na to. Di lamang ko mulibot na kay murag kapoy na ko. Kana daan man na, padung man na dito nga na libot man dito. Pwede mo nga na. Pwede mo na managa to, ganin na naga to kita mo. To ay nanaga oh. Bay. Di lamang na nagpugang ra ba nagpugang nagkuan ra sang pandung saban jud tanan di lamang to i-zoom kay mailhanan ja. Oh, di ba? So why man jud nga ato man jud kas mga mahal nga. Nami mga free dere nga. Pwede ra mo. Li nga way bayad. Di ah. Motor pa diha. Barangay San Jose Mabini. San Jose. Diba? Gwapo dyan yung ikaw po di. Ako ka rin ba ibangan? Di ba wala gihapong kupas ihang bana mo taod gapit isang hilmi. Simula noong kami magnubyo at magnubyo pa lamang hanggang ngayon na mag-asawa na kami. Mabait pa rin yan. Kinakaupuan pa rin ako ng jacket para hindi daw ako mapagod. Sayang naman ang skincare oy. So adyo sung panghawa no kay ibanta kay ija kuno tangi isa kay sa motor at tulos tumoy dadto kayo. Di man ta ko moadto kay kaputan na ilakaw isa kay kuno kun sa motor kay ano di na kuno mabaklay. Yan ka sweet ka jo. Sus makagahi ka presko pag adyo sang utok ag kilig moments dari kato nagprenup ina ni gagawon ko tog orange. Ag sabod ka kurbata po dyan gagugod-gugod nila na dyan drone gipalapad pasunod-sunod na grabe kilig pagkadyo ko hangtod karon. Oy grabe uam si hinungi uy duha na katuig kapin hapit na pud mo tulo arang paspasas panahon pero makagahi grabe jud biudari di gadyo ko mabeng bisan pa siguro may sikog balik dahil bisag kada adlaw ko bisag arhin ako pa jud di jud ko mabeng sa view grabe jud ka nice kadto mabitaw nang haning gi-appeal sa amuang prenup shoot nga lugar jud ba di ka pud jud nice dyan na pud mga fish cage dari ba kang kinsa na may mga fish cage baka na may mga isda na lang ipang buhi kasagaran mga bangus dah basta kaya di ko mabeng ganahan juk magbalik-balik mira arimi mag-iring-iring kay mura bitong mo balik pag nakaraan ba katong sa mga bata-bata pa karon kay tiguwang naman aga mang kuan karon ang kanang priority kay kana na jud mangita nagsapi oh di ba grabe ka nice no oh di memorable din na ning lugaran ni kay sobra ka nice. So, mo na, nalipay ko nakaarimi kay gikan mo lagi nagpadag products kay og solid follower ka, manghatag ko og regalo basig wa ka kahibaw no. Kinahanglan ra mo like, follow, share ka sa mga video. Basta follow po ka sa ang FB page ug sa ang YouTube channel mo. Subscribe ka kay arong ikaw na pa yung matagaan sunod gikan mi nagpada. Tulo upat man to ang gitagaan sa moari po mis ibabaw day makagahi kay napay lugar dari nga gi-appeal po na sa prenup shoot katubi tong nagkuan mi nag-trail kuno may outfit pimirot tong mga rider ba. Charang na isa po tong ang mga video na ni grabe ang kuan videographer dito director tanan nga na taga Chromatil grabe jud pud sila guys kay aga mga bitang output na murag gajud mga artista murag mga artista kay aga mo puro ba murag na transform gajud ba jalami pag mga shots kining diri nga kuan guys part the best po ni si Jack kay mao po ni isa po ni sa ang gipili sa pag prenup shoot na maara gajud pang kanay tanawa ag moto nigtungtong nimo makit-an nimo dagat ang nice ka jud dagat tanawon kaya bitong mura bitong gi-drawing ra kana bitong ni maninda bitong mga painting nga na mura gajud nga na inigtan-an nimo dari ara jud sus grabe nice sa jud mga kagay bisag asa ka mo tan-aw left right di ba man nagmaubos grabe nice gajud kadyo wa gajud labog tanan nga makit-an nimo daring dapita kinanaysan sa tanan leo gud eh. Kaya ba mo das ni agin ning kanta na lamang kog sana maulit muli. Pero karon naulit guys. Di sa kadyo mataga gustisya basta front cam ang gamitin. Kay di man kadyo ma-zoom anha raman taman. Pero makita ang gihapon na maklaro gihapon pero og kuan ang kamiton katong na likod nga cam. Oh, grabe nice sa kadyo. Makaingan lagi ko nga. Limingaw ko nga ni nga lugar. Kay 2 years na tapos kuha makalaag naras bay sigirag banteg bata sigirag pasuso. Sigirag kagidlay. So, ug matubang ka daras pikas, mao pud mo makitaan. Og dari pug ka, mao pud mo makitaan. Ug dari mauni, tanawa. 360. Oh, ug dari mao pud view ug dari. Oh, di ba? So di ami karon sa kinalamian nga lugar. So muna og midana mo ana mi. Taog midana patanawon pud mo sa dito. Dito na pud mi mo uli. Kay mangita pa kog panihapon. Oh, di ba? Kahit pa paano nakahapit-hapit na pud tag panglaag, no? Anja, give me a thumbs up no og ganahan kas mga view nga ahang gipakita ninyo karon. Kay para ganahan pa ko follow for more. Para ganahan pa ko mag-video-video mga lugar nga naabtan na mga kahibaw kog uban wa pa makaabot nani. Mao na nga maliparan po ko mo share kay tungod ni Undoy daghan na po ko natud-an nga mga lugar bitaw nga. Wa po ko mag-imagine nga dada inganis buhuli ay. Dara po ko nakatamak sa kami nas Undoy kay mga trail rider lagi ganahan man na sila mga muto-muto mga nature lover man na sila pero kalibngon maglibang-libang ra pud bisag asa mo na nature lover bisag asa jack ang kalibangan
sa pag-iro kay mga kapangan. Di ko tong tilmubo na. Di man na ingan ang tilmubo, murag napahak Ay, tilmubo. tiil mo bu. Tilmubo man ang anis la ha. Ha? Tilmubo. Tiil. Sakop Tiil mo bu. sa kuan ba? Sakop sa pitugo. Ito ang isla nga ladyo. I-zoom ko no. Ano man kay na Di mo landslide. ingan na. Sa pagay sa huwat mo. Ato mo kawa kay ipakita pa din sa gabi. So agi pasabot ni Indoy katong member na puti no atong i-zoom. Ni samot ka nice ag view oy oh. Oh. Tora. Ha. Tora. Kagwang abi ko kato ang pagtukad to kay napahak. Man maigo. Tora. Kani? Kana i-zoom. Di Kani? kana, si katong sa kaisa sa ludo to ah. Napahak sa likod kato na isa. Kana. Kana. Mora man eh. Sa kana. Guys, ngano ka na? Napahak man imposible wa. Imposible po. Basig nag-landslide. Landslide guro. Manitang view guys, ug atong i-zoom. Abi po kung kanang napahak diya. Dagat. Atong i-zoom out. Ay, wow, garabi na to. Bakit ganon? Saan ang isla din daghan kaadtong mga bahay na? Hoy. Hello. Mahugo di. Mahugo. So dari unahan guys, arang lami apud iring-iringan dari no, ug manag-uyam mo or magtiadyon mo nga ipanglay mo. Hala gud mo dari ara kadtong naysa dari malingaw gud mo dari. Aglami dari anian kanang buntag or hapon or di pa mo mapagod grabing inita pagkaadyo mo ari mo utong tutok. Aw og bot balansiyon okay ra pagkaadyo mo ari mo utong tutok. Bahala mo mga pagod mo. Okay ra magsi pagkaadyo ug kaya sa inyong panit ug kaya sa inyong harong sa init. O di ba diri nga side, guwapo pud no. Naysa pud no, diri nga side, tanawa diri nga side. Di ba dagat? May mga isla to Nah, gadir pareha mo na gadir nga mauwi bitaw ug makakita arang kanay nga view sa nature Pareha mo na makakanta-kanta gud mo rin, maka-bless gud adyo makainja kag Lord, grabe jud ka Lord. Tanaw naman ang imong gihimo nga kuan, nature grabe jud kanay adyo. Arang hangin na pa jud humot ag hangin na ring napita kay tapos pay dagat titus at bang basta kay lahi ra gud makagahi. Going down, tanawan ninyo guys, enjoy ninyo ang moment kay labog napatadani. Ay, kay wala na patas lain na pod. Padil pa jud tas dagat. Wow, grabe jud ganda yan. Talaga naman. Talaga namang sobrang ganda dito guys pag nasa itaas ka. Ingani ko nag-video. Di ba pak? Sus, mo jud ang ganahan jud magsiglag. Pwede pala mo jud magsiglag kanon na daghan pagkwarta kanon na magsiglag ko vlog. Sige wa man. Ato rin kasi silingan maglag. Saliat na naman. Ay, di ko. Marites na ka. Marites. Di kwarta na na. Ukirag magmarites tag sweldoan ta. Dari Picas Mountain. Dari Picas Mountain. Good. Pero dari, may dagat. Tangi ko. Dagat man naglangit ang tabo. Di na may maglangan. Mato na may. Kay hangat na po. Sige, jaw-jaw dari. Anta, nalingaw lagi mo. Nalingaw ba mo? Katang mga view. Nalingaw ko. Ikaw nalingaw ka. Kaya na motor. Mataras mo to. Ako nalingaw po ko. Kaya nakakita ko sa mga view sa personal. Ang may saka dyan. Uy, lami dyan po. Makalaag mo dari. Get some fresh air po sa hay ba kay. Kapoy ba dyan po magsigirag. O dyan na lang. Ipat ka suok. Okay ra magkamutukod man ay musimod. Ako man. Ako may mapuruhan kay. Balik atong dinners. Hindi mo mabuka na to. Pag mo pang aping. Mga aping. Kani?